One TV Patrol. Amura posibleng mapahigayon ang soft opening sa Disyembre. Bisan si Sinakaban Municipal Mayor Delio Luod, ikahinangop ang pagbukas sa Amura o Asenso Misamis Occidental Resort and Aquamarine Park karong umaabot nga Disyembre bisan tuod og soft opening pa kini. Mahinangpon kaayo ang mayor dili lang tungod kay anaa sa iyang lungsod nahimutang ang maong tourist destination nga siguradong ikapasigarbo dili lang sa Mindanao apan sa tibok nasod. Mahinangpon siya tungod kay nahigayunan kini sa pangimpriyo, partikular sa katawhan sa iyang lungsod ug dugang income sa panudlanan sa munisipyo sa gayon nga hingpit na kining mag-operate. Dako ang pasalamat ni Mayor Delio Luod sa Asenso team nga gipanguluhan ni Governor Henry Waminal na wala gayod mapakyas ang iyang panaad nga inanayng palambuon ang probinsya. Lakib sa pasalamatan ni Mayor Delio Luod ang liderato ni Congressman Ando Waminal sa 2nd District nga dako usab kaayo og natampong kalambuan sa iyang lungsod human kini mihulip sa iyang amahan Governor Henry Waminal ni adtong 2022. Sa ugingon pagbisita ni Kong Ando during pasawa pa si Makong Congressman iya nang giingnan nga sa iyang paglingkod iya dayong hatagan og renovation aircon ang maong gym. So karon wala kay gihimong saad kundi gihimong katumanan gyud ang maong saad. Karon hopefully maka-attend si Kong Ando kung moalaw ang iyang schedule no kay ano busy kayo silang Kong Ando. And of course si Governor ang amurap na ako kay namungarbo tungod kay mamahimo na kami usa sa mga tourist destinations sa probinsya no. Hopefully nag-istorya mi ni Governor basin maka soft opening tas December. Ano so karon pa lang naiuban na nga mga amigo na to nga mga mayors from other provinces naghisgot nga naman damoy Maldives no kay Maldives inspired na resort sa Sinakaban. So garbo kay na muna and mapasalamaton mi sa maong proyekto dili lamang kay proyekto resort kundi nabalo ko nga adunay daghang trabaho ang nahatag even karon nga nag-construct pa. One TV Patrol.